Malacanang nanawagan sa publiko nga magbinantayon sa palibot human sa nahitabong pagpang-atake sa Jakarta, Indonesia kagahapon. Mato ni Communications Secretary Erminio Coloma nga gikumpirmar sa gobyerno ang panawagan sa Armed Forces of the Philippines ug sa Philippine National Police ngadto sa publiko nga magmaigmaton sa palibot aron masuportahan ang kasundalohan ug kapulisan sa pagpakigbatok sa hulga sa terorismo. Base sa joint statement sa AFP ug PNP, ang ilang mga personahe nakahibaw na sa mitumaw nga hulga ug nagpahigayon na sila og mga operasyon aron mapugnan ang posibleng pagpang-atake sa mga terorista sa bisan asang parte sa Pilipinas. Ilang giawag sab ang publiko nga mutabang sa ilang mga lakang. 7 ka mga tao, lakip niini ang 5 ka mga miatake sa Jakarta, Indonesia ang namatay kagahapon. Si Indonesian President Joko Widodo gikonsiderar ang nahitabo nga usa ka act of terror.